Yo, sa mga kapobre, mag time check sa time check. Alas 5:45. Yo, sa mga kapobre, may hapon, may unto, may buntag. Asa mo kang suok sa kalibutan. So, kung sa taglakaw mga kapobre, it's time to walking. Yo, what's up mga kapobre? Matuloy ang laban. What's up mga kapobre? Dayon gyapon sa pang baklay. Dayon gyapon vlog oy, bahalag oy viewers. Ibaw na mga basta pobre gani, wa gani viewers. Hindi mo natan-awon kay mga dato nakasagaran ng YouTube. Dayon gyapon vlog oy, bahalag oy viewers. Ibaw na mga basta pobre gani, wa gani viewers. Hindi mo natan-awon kay mga dato nakasagaran ng YouTube. Naman kayo matanaw nga. Kadyot na mo kayo. Hindi na mo tanaw. Uy, nalagi kayo vlog. Nalagi vlog. Pero hindi mo ka masukuha mo ka mag-subscribe. Pero salamat. Tanaw ka sa akong vlog. Nalaga ka na subscribe. Okay ra. Kaya hindi ko na pinugsanay ako pag subscribe ya. Jogging daw ang pobre. Ano na sad huwag na palagi kwarta mga kapopre, dali ra kayo monetize natin mga gadget may kwarta permitting na load internet, dali ra kayo sige ra kag live tapos na kayo pang watch. Okay kayo mag-live karad daw mga pobre nga sara mag-live sa kasi manag kausa sa Gensinas kausa kay sa Gensinas o kausa ra mo sa sweldo pero kini amo kami ikalod sige ra tag-upload ani bahala na diha tan-aw mo sa di. Ka kalod makalod na tag makautang okay makakunik wifi ito sa trabahoan maara ka taon karang pang upload ko atro mas trabahoan na mag upload lang naginat lang sa atong vlog nga pinupre saan binato nga pupuri masanta pastilan padayon tagbaklay mga kapupre may higdaanan na itong tao rin ngit-ngit din mga kapopre korte ni ngit-ngit taning dalan ng sumpay yo mga kapopre mapako sa 1/4 ani mga kapopre murag na gabi ano ko gamay na namong sa kong utang kung gitotal sa naglakaw ko utang na ko ilang bus nante good siya 2,000 kapin pagani na 15 sa 15 pang kilo papunaan pagani to stilan puro sa Tares Island kay napay mga sakyanan kani pinitong dagan ani
Ngit-ngit lagi mga kapobre. Meron tama mga kapobre, kita-kita tas balay. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Namot na ko sa mong dalang mangit-ngit. Isa-isa ka dyan. Masika na to. Okay. Ako'y dalang singanan sa bata. Ayo. Ayo. Gaya ni uy. Atay lang ang kahoy diya. Bakit ay? Gusto mo ng kahoy diya? Kung gutumba na o kung na diri di. Kuan gini atong balay. Dong tambal dong, nanadong sa tingan ani. Kalabo. Kalabo di ay, kalimot ko eh. Kalabo di ni siya mga kapobre. Kalimot ko singan ba. Ang bata oh. Dadang. Oy mga kapobre, nagade kaluto gid si Mrs. mga kapobre. Higupan akong sabaw ba kay. Ah. Kalami sinutang. Kaon na dia. Di eh. Ang kalabo rin na butang eh. Ayun na dito na butang sa kuanang. Ang kaikong. Na ana su. Niyabag ni mo iringa. Ang tira ibutang dito ba sa basket ba? Slalom. Kriw. Isa daw. Napalo ka ba ni? Sampai ni. Di ba ni ramah anak ko? Kriw. Dadah. Ini kok di mana? Bisa namanya. Beh. Balik lagi ya. Ya. Kriw. Ah. Jalan. Hah? Jalan. Jalan. Ang sakit sama na. Sama na. Tabun. Mahulog. Mahulog. Yo, what's up mga kapobre? Naabot na ko diri mga kapobre. Sa amo ang balay nga payag nga gamay. Nya akong dudong nga gamay. Tan siya sa suga. Kay may suga. Among gaspin na dito. Nya, diri lang taman among vlog ni Dodong. Bye-bye. God bless. Love.